nga agladi nasika malagip ko agsa sa ine daytoy pugso tinakame asaen kentuo tiyak ma-e tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga iture nupay nasakit nga awaten pinagsina dua puso magpinpin natin uray awan ka tuy sidong ko jagtugam den alipaten taayat mo baytadong mo awan umartap tuwing nga ayat si kalat na karigna di kan tupulos malipatan na na minsan nagbalin ka apas na tibiyag ko agiyaman na tadimeng ka anang paraniyak nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kan ditoy din na tsak ma-e tuy iliw ko ngem padase biyag ko nga iture nupay nasakit nga awaten tinagsina dua puso ngagpinpin natin uray awan ka tuy sidong ko jagtugam den alipaten taayat mo baytadungong awan umartap tuwing nga ayat si kalat na karigna di kan tupulos malipatan ka na minsan nagbalin ka apaset bibiyag ko agiyaman na tadimteng ka anang paraniyak nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kan ditoy den na uray awan kan tuy sidong ko jagtugam den alipaten taayat mo daytadungong awan umartap ta si kalat na karigna di kan tupulos malipatan ka na minsan nagbalin ka apaset bibiyag ko agiyaman na tadimteng ka anang paraniyak nalidem alubong ko biyag ko ay ayaten kaunay uray awan kan ditoy den